Nice man di aning lugar at Tino. Gani Tino, nindot. Taaya po diyas ng laaya. Oh? Ito arang namin na view. Oras na para ipagawas na ito sa mga manyak. Ay, unsa pa? Kalmado, gutsit marama, pagtaplin sa dihat. Chika! Inana di mga kalidad sa mga buhulan na, pre, no? Mau ganyan, no? Lami kayo. Pahit sa mantingali, magara-gara sa diri, pre, no? Kaya na panagsar man, pero, pre, matay di man kayo maklaro diri. Padaul siguro ta. Ito, pre, no? Tara, wala dito na, no? Marama, ni gutsit marama. Di aradol kayo dari, pre. Ay. Pero ang problema ani, pre, kung saan na ito na pagduol, aron makadiskarte. Bitaw, pre, no? Kay murag, di yun na basta-basta maduulan ba? Gani, no? Basta mga inanang pormaha, arte kaya na sila. Ay, tama. Kaya ng mga bayhana, maduulan rani mo na sila kung paminaw nila, close ka sila. Arara, oh. Ararang solusyon na, pre. Saan man nimo? Kanang pag-ikot-ikot sa buhok nimo, di man na nimo ikagwapo. Si ikagwapo. Ikagwapa. Na! Ayaw kong ina! Di ba mo na siya? Grabe, kamarama ginang tawanan na. Rampa! Bantayi ang imong ibay, sige na nagpanguhit. Nabuang na! Gusto silag marama, sige na manuog dikit. Sus kapait, kusog karismas mga chicks. Sino yung parampa? Oh, hala, oh. Dagang suya ang di ay tos ako ni Bilib. Aura, oh. Kalmado, gutsit marama, pagtaplin sa dihat. Di marama manining bataa, napoy mga tinaguan nga tirada ba? Pero kung saan man di buhato na niya? Ay ka na ang gusto mo amigo. Tiw, pak na pak ka. Jubatan awa, oh. Kapaha, bay. Atong amiguhan ta. Ta. Pak! Aura ka, Ju, oh. Na, nagpabait-bayot na. Masakpan yan ikang buanga ka, piti gug ka. Pak na pak! Oh my God! Hala, murag di man siguro ni Vicky. Tiw, gani, tinawa magudita siyang tiin. Oh no! Be, pasiklabi sa maybe pag TikTok sa kuno yan. Na, isuwayan na ang mga sinyalis sa pagkabayot. Masakpan yan ikaron, impas juga. TikTok sa mga nang kuhang galawan. O sige daw, Be, pakitain daw, maybe. Na, udan mo kiay mo tawanan eh. Confirm! Hala, nakalusot ba eh? Pero, tiw, murag kuwang pa, Jud. Pasway na taniglang tiknik-li. Sige, ti, ipakita ang kuko sa kamot. Sige daw, Yads, Be, patanawa ta si mong kuko sa kamot. Oh shit, not good. Ay, confirm! Ay, sisi! May lusot na po. Murag kuwang pa, Jud, ti. Agsiko daw. Na, diya ron. Posible juga kayo, masakpan na gina. Be, Yads, patanawa ko si mong siko, Be, basin hugaw. Oh shit, not good. Pablo, confirm! Sisi! Nakalusot yun gihapon, no? Marama yun yung tawanan eh. Sige, ti, kani lasti. Aglapalapa ko ng stier. Tanawa na to. Sige daw, Yads, Be, lapalapa. Patanawa, mi. Ay, Vicky lagi si Jatiw. Sige, sugod karon friends na to, ha? Sige ba? Ibay di mo biyahe marama, gutsit ang dihat marama. Go girls, rampa pa. Kaya na mga boylet sa taas, katanaw. Yeah guys. At aura. Cool, ayaw ko na pagsamok, Be. Bito, makadistract si Ika. Sisi,
Ato na ta sa kwarto mag-tiktok ta. Sa besh? Ato na ta sa kwarto mag-tiktok. Di ba, Tim? Dati ta po. Dati na ba? Friendship na ba yan to? Kani BFF. Go besh! Let's go! Wala, kwarto daw. Tulog ko, maramaag sa buwang, uy. Mga iba'y di mo biyawi marama Gucci tandiha Ay marama Siya tingas ang tuba Ay marama Excited na ka mag-condition? Girls night out. Dali na! Only TikTok! Yati, gaya to niya, uy. Naghapon na lang, oh. Padung na mong ngit-ngit. Bawa paghihapon na abot. Magaling kang kupal ka. Ay marama Siya tingas ang tuba Ay marama Gucci tandiha Kim, saka to sila ba? Pre! Uy, naanang tibaghak, oh. Pang. Ay, lasing pabayot-bayot diha. Ah, kita na lang duha dari, oh. Uy, kahapi ba ni mo? Kita ka to mga diskarte na ko, pre. Para sa mga chika dito, pre. Bilib gani kay kuno. Tibayam din mo diskarte, uy. Nya, naunsa man nimo to? Dugay makay ka nakabalik. Oh shit, Naunsa man not nimo? good. Mo ning ebidensya, pre. Nga nakatirada ko sila, ha? Yati ako nang isabi. Sabi ka mo, ano mo, pasimuta, tagamay ba? Diri. Ani? Gina ba? Ayaw ba? Siyok, Tagamay ka. Simuta, tagamay ba? Diskarte ganina ko to, no? Sabi, managay kag diskarte no, pasimuta ng tagamay, gina na. Oh shit, not good. Marsha! Haploy! Bo? My loves? Unsa na sa likod? Unsa man nang gitago-tago ninyo? Wala, wala, Wala mo gunagod? wala rani, dulaan. Dulaan sa imong mata. Igawas na nimo. Bulugwa jud imong mata. Di man ako, iya man ni, oh. Awa lagi ganihan ako nangita nimo ba? Ikaw gyud nagpasimo na ni ba? Oh shit, not good. Wala ka diha kayo, dira ko ana. Dami ko ng style mo. Unsa man eh? Unsa ne? Unsa ne? Oh no. At kinsa ni? Kinsa man din? Tanawan ning kabuang nimo nadamay na ko sakit kayo. Mga manyak di kay mo ha. Mauni angay ninyo. Oh shit, not good. Mama! Mauni tagang ninyo kay mga manyakis mo. Tara. Tanawa pre, nadamay ko ning kabuang nimo. Di ba pwede nga nadali lang sila sa kong talento? Pak.